kakadto nya dili kita magro-grocery kita. Ano 1,000 kung ano kunot mabubutong. Ano iton? Badyaw. Pera man ito sa dito. Apit dos. Yan ready palit na lahi. Kadina katapos ito sobra part na rin bugas. Basta mo iton ha. Tapos itato ni grocery luwat yan na 1,000. Ipanahatag tagihap. So amoy na nato na palit. May na nato magic sarap, hotdog, tunupat ka dilata nga sardina, kape, noodle, hitkanton, nganin usa ka kilo nga asukar. Salit gyapon kita bunay nga daw ni laba. An kuan powder pangkarigo inin nga Tide Ultra 1,050 ngayon. Ano ta dat piso? Si Rizal. Oh si Rizal. Oh. Sige na imo ito. Oh hotdog. Pat. Oh. Ikalima. Oh asukar. Oh pili na. Oh nganin sabon. Oh amo na taton. Ah, imo na ladi. Ay. Oh sin. Oh sin. Okay na. Okay, di rin ako na at papalayon lata ka. 100 panayaw. Oh. Ano subscribe? Salamat. Ay nakya na. Oh my. Ay di matubangan. Oh, pare ka makabaton 100 la. Oy ay ay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is February 25. 2025 time check 9:10. O di lang kita pa ibaluwat din hiluwat para makita ton printe musay na ton kampanaryo. Hala birahan ta na ngadi nga dilot kita hakuan Prince. Oh okay mas ngaranan ta na ra unti kita Prince Hypermart. Magbabagtas lagi ta budoy. Okay. Baga mo pa man yung bagtas. So yan na ano taton kakadto nya dili kita magro-grocery kita. Ma-challenge kita kuno. Ano 1,000 kung ano kunot mabubutong. Oo, siyempre nanlista na kita kung ano taton mga paraliton. Ang sinisir ng mga necesidad. So adit sabon, dilata, tuyo, patis, ilalakip tat bunay. Yan igigo-igoon ta. Kung kakulop na nahatag nato na no ginbit-bit ta. Nya diha naton puyanan, lagat puyanan nga biga ka. Tat bubuhaton. Ito nga aton lati pinamalit. Ipanahatag taliwat uninot aton baga pwede labyugan. Okay, sirim pa kung ikaw nahabadil ka kakulop meal. Siyempre kinarawat ka pa. Kinarawat ka pa loy-loy oh. Di kinaka 2,000 ka. So siyempre nakamamerkado ka sin a meal. Makuang kalatan meal nga didilwatan gapil sa grocery nimo. Okay. Wala pa man niya sticker. Ngari aro. Hindi kita lang pwede mo pinanatagid na aro ka pa. Hindi rin naroroyag. So adi na kita may sunroke, dapit sinakay na lagi tayo pwede kapag meron yan, magbabaktas man kita, panuhol. Maluya ko no yan at kuhan, kuhan hiton, wala pa nga na kita karigo budoy. Maluya yan ako nagpamasahir, sintalan. So adin, baga, ilalat ah, mamunat na sakyan. Sige, ninala. Buligan tentalon. Oh. Ano ka? Napalos. Oh, ini nalataton kanan parahan. Ito bubuhaton. Balik kuan manad to ano. May daha ko in-instruct na. Bahala na lang po na ako kung pero nagigahatag. Talo nagkakaan ito. Ha? Ano daw? Ano iton? Nautod na. Susan iyega do. Ako iton si sakot. Ako init saraka. Ako initin sayop. Badyaw. So anong tamaninin? Magduduso kita. Tagpira man ito sa dito no. Kung babaguhan niyo tagpira ito no. Ha? Hapit dos. Sus ngayati ka. Sige, sukaron ta na lainin. Ha? Man, susukaron ta na lainin. Ay nala pag pinadayon nga di babaktas na la ako kay makarawo dahil.
may karayag signon. Anay, di lang mayaha. So, tagbubuhaton na lang, tatagan ko na lang kuma 300. Tapos, ito na yung 300, igpalit na lahin ko, kadina. Katapos, ito sobra part na rin bugas ko na ano ha? Ano ito nga ron? Urlan. Ha? Urlan. Urlan nga. Ano? So, talon sa dito na no. Diri. Kaya no, ipapag-grocery countad to. 300. Takay kaya da manot dan. Yok mo tingin sayo pinin. So, anto nga ron, Orlando. Oh, adi, 300. Igpalit na lang. Tagpera ito, no? Mga pitdos ano. Tapos igpalit na lang kuan. Igpalit na lang, ano pa ito? Bahala ka, basta mo ito ha. Tapos medyo pa nga ni. Tayo na lang yung bugas. Bugas ano? Oh, sige. Thank you. Oh, hinay ha. Awak na lainin. Oh, sige. Awa, di man may daga man yan sticker. Oh, may ada. Anda ko aray. Tayo magkakta. Din dako. Ito nila duha. Oh. Oh, Asya. Okay, thank you. Ay. Shout out. Shut down. Shut up. Inailan na daw. Sige. Igpalit na lang ito. Nainot pag-remedyoy para bago. Ha? Paya. Kinaon man kita. Salamat ha. Thank you, sir. Kanina lera. Oh. Tagi na lera. Okay. Ha? Salamat. Shut down. Okay nga dito baka kita aftermarket. Madiri siguro ko istoryahan ta kamo. Actually kakulop naghatag na kita 300. Auto duha nga 300. So 600 na to. Sige pagkinta kita mas maro pa nagkikinta kita. Tapos plus 300 yan ha. 900 tataliwan may dapa 600 imunta na lang ang 600 ito nga 600 para durda mo itong baga makatagamtam. Oo inin siguro makaintindi ka din niya ito nga 600 sindo man tat hinon makikitaan nga parang pedicab tulong nga pedicab tulungan inwaw taguro 100 bali unom kada ko na ton nga bulig para hiton usa ka kilo ano sugaron ta katapos itato ni grocery luwat yan nga 1,000 inin tatbubuhaton ipanahatag tag-ihap total nakatagamtam naman ano kakulop ngadto ngadto habalay so tatong bubuhaton liwat di man pinapulit din usayin nila rin matukan man umiton. Okay Derek. Oy, Derek. Napakaya na kain. May masawa na ano. Ali, Derek. Mga sangkay talon. Mga sangkay nga di rin nalubad nga palalagsalan nato ni kahibalag. Tala, haranin na kita kuan hypermart. So noron yan nasarita ni kita sulod kay tunod jo ba bangin niya pinatukar naman kit mo pwede di balito kaya era di hypermart sana all sugad ano baka nakagsarit ka pero direct madumot. Oo may dako pala kanina ginsa ka di dahar real pero nadiri pagpaminsyon
nadirira pagpa-vlog, nadirira pagpa-promote, nadirira pagpasabot. Pero karoyag ko laig yakan may dadabag ko nga kuan nga gym. Oo, atong maruyagon mag-gym ka mo. Niyan ipapakita ta gihapon itong gym ha kuan. May da gym di San Roque, an East Coast gym. Wala ka kasulod-sulod kita dida. Pero dida real may da dida. Kamo nalat bahala itong kunhain, pamilya la. Pamilya la niyo. Oh, okay. So maka din na kita didi may Prince Hypermart. Again, ma-challenge kita kuno 1,000 at pamamaliton kuan bunay mga etcetera kung ano-ano ay sangkay amo daton panyunguan ha. Tapos tulungain wow manahatag kita 300 or 100 para unom. Sugad ba hiton diretso ba sugad kita atong gikukonton mga presyo didi ha. Grocery liwat. Okay. So sigang pala kita dito may customer service ano. Nagpakiana kita nga nagsarit na liwat. Siyempre, masarit ani kita. Ngan, kapag kaya na, no, tatong gagamit yan, naka-wireless kita man. Wala, may do bagong akuan, may do pa bagong sugad kaya no. Orasin sugad dito para ma-minimize natin itong music background ba. Bayan kita ma-akuan itong copyright naman. 1,000 challenge yan ha. So siya naton nga usually ano pagkakadi naton ha kuan dapit hiton grocery ito na akong gimpapalit una-una nga daan ano bugas. Pero kung baga kakulop nakapalit na kita yung bugas itaton liwat style yan ha. Itiinin mapalit kitahin asukar. Maya da didi tag 49. So may na naton dilata nga aton nakuan niya na napalit na sardinas tag 88 pero para din lang kita baga maglapos gagamitan tayo in calculation wala ka calculation nga biga ka. So kukuanong taan ini pera 88 so 88 na nga daan ng sa kakilo nga asukar ang busaga. Katapos si tadi 88 liwat ini upat na hiya ang sardinas. Napagyapon kita itong noodles. Chicken tag 52. Tapos gani kita itong gyapon napalitin pansit canton. So ang pansit canton napagyap kita itong pansit canton spicy. No. Tag pirene 72 liwat. Butong ngayon kita hinsabon panlaba. Oh, adin na iton, tag-89. Tag-89 nin. Siyempre, napalit ka itong barita, di ba? Oo, siyempre, oo. Palit kita yung barita. 42 ini. Palit kita yun mga kuwan. Sa 2, 3, 4, 5, 6. Unom. 8.75 times 6, 52. Now, ano sunod? Patis tuyo. Amo ini din hit kahimtang kung nagro-grocery ka. Din kuan Friends Hypermart. Ha? O halo agin din Mabaga kung makasaring kita nga. Shout out to. Makasaring kita nga haros kumpleto din yan no. Kumpleto ka nito. Oo, kumpleto ko din Ha? Ano kuha kita in basket. Oo. Niyan mapad kita itong dida. Insura. Oo, orita pa kape ano? Orita pa kape. Iko kwanta kay para di rin magkakuan. So 483 na. Amo pala ini na napalit. Ha? Orita pa ang patis, tuyo. Oo, kaya masut mga nisir niyang kape. Ay ng patis, tuyo. Man, amo yung taksinisiring. Inin, hiya, daan ko lang kami sisiring ha, daan ko lang sisignan. Na baga, lalabyugan ta, nagbabantay naton batos. Kampatata, ha? Ilalabyug tayo na hiya. All the rest, kung hain ta ito nagi yan, dudulhan ta. Plus,
86.55. O kung kakulop nan nakita ang mga presyo, yan ang liwat nan mumutong kita. Kumbaga, grocery ba kung taloy ba? Kung taloy ato ni kwarta di man. O, tag-12 tadi. Kopi ko. Baka naman 12.80. Kopi ko. Ano daw? Ini tato niya na 646. It bunay usually kung nani ka grocery may tunirang baga social baga na kadan tre baga andiri kuan inin man paborito ko inin. Mo itos diri pa pwede. Ito ni Glenakit yes. Oh, hay nagto. Siyempre, baga, mabutong ka itong ginin, baga disilupin nga mga sura, lagat disilupin nga sura. Okay, siyempre, baga kung tali, mabusag-busag itong timra padapa. Man, mapay kita itong hinukuan. Mapay kita itong, ay, Nagpirat 140 ton. Kung yarinin, o gintitimbang lang. Turtimbang lang ngayon. Turtimbang lang ngayon niya. Do it yourself ngayon. Sige. So, mapag kita yung bunay. Ini. Mapag kita yung bunay, mamay ka tag 96. Siyempre, kung kita, susundun ta nga, hindi kita mapalit, di kita mapalit sa gawas. So, 96 inin. Plus, 96. Okay. Hard barato din nga hotdog. May cheese, sir. Hain. Ditinin. Ading, awadi, tapos, Tadi. sir. Sige daw kanan. Pwede itong kanan 100 lang. Kanan 100 kuno nga hotdog. Sir, sir. Adi. Ayan. 100 daw. 106. Sige. So, plus 6. Ha? Lagi ba? Dire, nagbuburo balabag lang. Nagbuburo balabag lang ako. Thank you. So, akin na. Siyempre, mapagkitahin magic syrup. Okay, usagyap ito. Nga kanang lano na kusina. 0.8. Ha? 80.8. 80.8. So may data pa di nasasalin. Nga 900 nga kuan. Sira si tinta. So ano aton pa pwede mapalit itong si tinta. Ala daw. Ay sabon pang karigo. Oo. Pwede kita pumalitin sabon pang karigo. Ini nala 68. 68. So may dapat salin nga 3. Okay? So ini mga kasangkayan ko, ini nato napalitan inabot ini 997. So may dapat sukli. So amoy na nato napalit. Ini niya tuyo, may da naton magic sarap, may da naton hotdog, may da naton upat ka dilata nga sardinas, may da kape, may ada noodles, ini pansit canton, adi man na noodles, nga hinos ka kilo nga asukar, tadi man amin niya. Katapos, pinalit gyapon kita bunay, unom ka bugos, siyempre, social kita, digod kita grocery, nakasugad hinin. So 96, pinalit kita gyapon, kintiinin nga daw ni nganhin, tiinin nga panlaba, kuan powder, may da natong pangkarigo, ngan hitiinin nga Tide Ultra bar. Now, ano tat bubuhaton hinin? Itiinin nga daan ko igpapasabot, igbahatag tayo nga iton aton babantahit patata. Itiinin niya. Dito na lagya pa balay. Dire kun hinot tatatagan, amo latat madadara ngadto balay. Ibahinin kun hinot ato nagiyan, maswerte hira kaya mo tatatagan. Amo na. Asya na.
Hi, ngaran. Ha? Linya? Inya? Ako imo. Imo na lako. Single, double. Sana all. Bye-bye. Balita. Dito, ginawa ko si Nelson Miguel. Nababay ko. Ayaw. Bayin ka mapul. Ay, natuyab na. Uyab itong gagad. Bayin kita paltakan hit. Hit mainom hinto ba? Oo. Alam mo kagasawag yan kita to niyo. Saring, uy. Oh, good morning. Mhm. So, 900 pera, 1,000 pera? 1,050 ngayon, sobra kita 50. Okay la. So, ang buti nakikita ni, amin ni, 1,150 natin kuan. 1,150. Ipan lalabiyog taliwa. Panlalabiyog taliwa tinin talon. Ano ya? Kailan ipagandar? Kaliman mo ko ako. Oy mo. Ano tadat piso? Si Rizal. Bato na. Oo, si Rizal. O si Rizal, oo. Oo. Si Rizal. Oo, Sunod nga na pila. ako. Oh, na sunod nga na pila, hay na. Ikaw. Okay. Ano tadat 20? 20. Oh. Ano na? Bawal na. Dire. Ha? Ano tadat 20? Rizal yata. Dire. Mali. Krisakin. Mayroong nagpipinan nga rin ka mong kurota, diri ka ma. Ay, anit ka sigarilyo. Oh, sige na, mo ito. Sige, Hino tigatulo. Ay na, ikatulo. Hino tigatulo, ikaw. Oh. Ikatulo. Ay, na ikatulo. Oh, hotdog. Ah. Ito ba? Ikaw pat. Hino ikaw pat. Ikaw pat. Hino ikaw pat. Oh. Oy. Ikalima. Oh. Ay, ikalima. Oh, ikalima. Oh. Ha? Kaunom. Ikaw nom. Oh. Oh, asukar. Oh, pwede na. Oo. Nagpapamulay la ako. Oo, nagpapamulay la ako. Ano tadat 20? Makabaton ka nga ni. Madya ka. Ano ba? 20. O bay ka mapukdol di daw. Oo. Ang coin. Ika pera ka? Kapito. Napila ka? Oo. Ako kape kay mahilig ako kape. Oh, ngayon sabon. Ay kabara, kamay din yung sabon. Oo. Oh, may daka sabon. Adi man. Oh. Oh. Ano timo? Sige daw. Ano tarat 20? Oh. Oh, amo na taton. 20. Balita, thank you. Ah. Oh. Oh. Hoy, thank you. Ah. Okay. Ah. Pamulay. Ano pa? Hoy. Hoy. Ano ka? Mamulay ka? Oh. Ay manalagi. Ah, okay. Magsangkay man kita. Imong naladi. Ay. Oh. Thank you, Antonio. Oo, isa pa yan.
Sumarisya ano, at least baka sugad dito ng mga buruhaton tadada doon naladi an kuan ang tuyo may na pa dili nasasalin ano tadi sabon sabon ultra oh sabon nganhin ang tuyo ngan patis oh matagta na lain dito kung hinutot maagian parong ikaw mo nang kiwa dilamaya dilamaya oh oh sin okay na oh sin okay na ah sige magsangkay kita ha direct kandidato pa ya ba nagkibutusan oh Mano oh bado warek kasi ha oh Mano woo oh nadiri ha Ay. ay di lamaya ay gata game oh yo nadiri ka yaw hay na ako yana hay na ako yana ako hay na ako yana ha Hello guys. oh What's up? hay nak yana ay pag pinawaran hay nak yana ay di matubangan oh pare ka makabaton 100 la okay na sige sorry ay opaya ko talaga ay ay natarantay mano oh talaga tayo na kuya na oo hindi niya sinintahalon pauran pa inawas nagpakain niya ako manuhay na kuya na yes ay pag pinauran tagan tayo kumuha ng red okay lang sige di rin ako na at papalayo latak ka sige ay imo ni kalugaringon boundary la oh adin 100 panayaw Thank you. oh last mano Subscribe. Salamat. oh okay Thank you. okay okay na so amat to nato nabuhat yan ng adlaw ano unta baga naliyaw ka mo pinagi naton baga pag kadiha grocery salamat kita na hanin Friends Hypermart kaya tutugutan kita pero inira no baga pagbibidyo nga to sulod oo nga nakita man gyapon niya no natong pinanmalit ansa ko ban 1,000 ano kuno naton nabutong nga naton lot iton pinanlabyog oo kaya tapos naman kita kakulop kataliwan itadi nga akong bitbit adi no sa kabar nga Tide Ultra nganhin an kuan ang patis oo yan naman uli na kita oo nakarawad ako muna ito niya naging buhat oo tapos an unang nga tagsinsin ano magapan ayaw oo tala siguro tala na again this has been your friend from another stars ako yung magpapabili lagyap nga ibus na sangkay ako sangkay to nyo good night sweet dreams mamwa chup chup okay